Mga kapuso, kung dunay perpekto nga imahe ang pure love nga ginatawag, siguro ato gyud kini makita sa atong mga inahan. Do you agree? Tungod ang ilang gugma wa gyud tupong. Sama na lamang sa atong makauban this morning mga kapuso nga usa ka single mother nga tubong Santa Cruz, Davao del Sur. Ang storya sa iyahang mga anak ug mga hagit nga iyang nalampasan puno gyud og inspirasyon ug paghigugma. Atong ilailahon si Ma'am Lilibek Obwata ug ang iyang anak nga si Mark Bonnie Wata. Good morning Ma'am Lilibek and Mark, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta kayong dalawa? Hello, maayong buntag sa tanan. Maayong buntag diha kanimo attorney, maayong buntag kaninyong tanan. Nanay Lilibek, pwede ba nimo ma-describe kung unsa imong gibati karon nga nakalampos na gyud og pag-eskwela si Mark? Attorney, dili jud nako masukod ang kalipay nga akong gibati. Dako kaya nga akong pasalamat sa Ginoo nga naanasad ko'y anak nga napag-graduate nako bisan sa kalisod nga among naagian. Mark, how does it feel also nga nakagraduate na gyud ka with a degree in Bachelor of Science in Biology? Dako kay kog pasalamat first kay mama for her undying love, her support financially and emotionally. Ikaduha kay sa Yusep for drawing out the best in me. Ug ang ikatulo kay God for His love, for His guidance throughout the journey in my life. Which is happy ko kay hinay-hinay na nakong nakabot ang akong mga pangandoy para sa akong pamilya o para sa akong sarili. Nanay Lilibek, dili gyud sayon ang inyong kaagi ni Mark samtang nag-eskwela pa siya. Sumala nimo nga nagdoble kayod gyud ka unsa sa bang imong mga gihimo aron lang gyud nga masuportahan ang imong mga anak. Attorney, bulag ko sa akong bana. Kinahanglan nga mo trabaho para masuportahan ako sila. So, kinahanglan mo apil ko pagpanghagbas, pagpanghapot og lubi, pagpangupras, yuta ang amo ang panginabuhi. Samtang nag-eskwela ka sa kolehiyo, Mark, kahibalusab ka sa mga sakripisyo sa imuhang inahan. Unsa ba kalisod nga makita nimong si Nanay Lilibek nga naningkamot gyud aron lang nga matustusan ang inyong pangangailangan? Saludo kay ko sa ako ang mother kay nakita jud nako na nagapaningkamot jud siya para sa ako o para sa ako ang mag-igsuon. Wala jud mi niya pasagdi para lang jud makahuman mi. Gipaningkamutan jud nako na makagraduate ko on time para makapangita ko gwapo na trabaho para hinay-hinay pug ko na makatabang. Katong mga panahon na bisan nga naglisod ka, unsa gyud nakapadasig kanimo nga mopadayon gyud? Siguro, attorney, ang dako na kong pagmahal sa akong mga anak ug ang pangandoy nako nga makahuman jud sila aron dili nila masinati ang nasinatian nako nga kalisod sa panginabuhi, nga makahuman jud sila sa ilang pag-eskwela. Mark, unsa sa ba ang imong mga pamaagi kaniadto aron matabangan ang imong mama samtang nag-eskwela mo? I'm a working student, so nag-eskwela ko sa buntag while nag-work sa gabi. Also, the scholarship from the government attorney kay isa pod sa naghatag sa ako og way para makagraduate ko on time sa college. Inspiring gud kaayo mo, Mark and Nanay Lilibek. Karon Nanay Lilibek, kung aduna kay mensay alang kay Mark, unsa kini? Anak, mahal ta ka. Kinahanglan ampingan nimo ang imong lawas. Dili pod nimo kalimtan ang imong mga igsuon. Kung muangat na mo sa inyong panginabuhi, magminahalay mo kanunay, ha? And Mark, maka-proud sab ang imuhang nakabut sa kinabuhi ug karon imong ginatabangan ang imuhang inahan, no? Unsa imuhang mensahe sa imuhang mama? And salamat kayo sa tanan nimong sakripisyo sa among maigsoon, no. Sa kalisod jud naagi hapon ka, wala ka ni give up. And kana sobra na jud beyond grateful na mi anak, ma. Love you, ma. Saludo gyud kami sa inyo ha, Mark and Nanay Lilibek, no? Usa gyud mo ka inspirasyon labi na sa imo Nanay Lilibek nga nanay na, tatay pa. Thank you kaayo, Mark and Nanay Lilibek, sa pag-share sa inyong very inspiring story ug sa tanan nato mga kapuso viewers all over Mindanao. Amping mo pirmi.
Kini ang At Home with GMA Regional TV.